So, good afternoon mga ka-DIY mga kadro. So sadya kayo ang kahaponon karon no kay murag nagdali-dali jud ta karon mga kadro pag-ari diri kaya para at least makasayo-sayo pud tag-uli lagi kay murag layo-layo pa man ta. So kung pamilyar ninyo ni kalugara mga kadro, so mao ni ang kuan Naga Biwok no. So nindot kayo. So ang Naga Biwok is pinaka-anindot pod nga kuan nga biwok diri sa tanan siguro province of Cebu. Although matupngan siya pero dili na siya siguro mga kadro malabwan tungod sa pagkanindot no. Kay sa view pa lang og sa ka-structure pa lang sa kanindot pa lang sa kanang site location ba. So grabe jud ka presko mga kadro no. So then usa pa pod kanang dagat pod nila diri. Perti jud nindota sa dagat nila dili mingon nga hugaw kay ang dagat, so limpyo kay ang dagatan nila diri. So din usa pa pod makita nimo ang kaanindot diri sa view sa kanang mga bisil bitaw. Kanang mga kuan din ha, kanang mga nag-encourage nga mga barko diri mismo sa City of Naga. Actually ang City of Naga mao na nga ma-notice nato mga kadro nga daghan mga barko diri sa kuan sa Naga tungod kay murag ang Naga is industrial capital industrial capital no dinhi sa province of Cebu. Mao na murag daghan jud mga barko diri nga encourage no kay daghan mga planta diri no nga kuan mao na ang kuan na City of Naga usa pod na sa pinaka kwartahan nga syudad diri sa province of Cebu. So mao na nakatukod pod sila og ingani kanindot nga biwok nga suroyanan pod sa ilaha mga constituente diri mismo sa Cebu City no or mismo diri sa proper City of Naga. So makita ninyo mga kadro, so nindot jud kayo overlooking din sa papod nga murag ang panahon karon nindot jud kayo kay ngano murag alinaw man. So makita ari ta de padol-dol ta diri sa diri sa biwok diri sa may flagpole. So naghap ang flagpole ni ra karon kay Domingo man karon. So kuan sila kanang murag gihap nila ang iyang pag-rise sa flagpole. So kuan kanang manotice nato pod no nga sa karon ng mga oras murag kuan ang dagat karon kanang grabe ka kanang kuan bitaw kanang maingon nato nga murag kuan siya kanang samok ba ang dagat ba. Pero dili nga nakasamok nga murag kuan daghan perti jong kuan hangina or perti jong kuan na kanang grabe ka bawod ba. Murag kuan nga murag samok lang ba. Tungod siguro kay murag nagtaob karon nga mga area karon mga oras na nagtaob ba. So padunglot ay high tide na. So inga na ang view dinha sa unahan mao na ang kuan ang naay din ha kuan mga kadukan-anan. So matagabi din na sa bukid na matagabi tapos diri nga area mao ni ang highlighted kayo diri nga area tungod kay murag na may mga lamppost po diri nga nindot pod kayo. Mao lagi murag inbisan jud nila tarong og taman sa pila ka million pod ang na-invest nila na mga costo nila no kay nga ang kantidad ba ni sa pagka-develop lang ani nga area diri. So grabe jud ka gasto. So actually murag extension pa po ni mga kadro padung pa didto no layo-layo pa kayo ang maabtan po dani kay kuan lagi kanang usay tawag ani kanang gipanindot pa pud niya lay tungod ka sa pagkakwartahan man pud lagi sa kuan no grabe jud ka kwartahan ning usay tawag ani kanang City of Naga kay gani kaning area diri sa una ni perting batia pa jud ni diri. So karon murag na develop na ni siya so perting nindota na. So murag proudly kuan po na sa mga taga-sit sa mga constituente diri sa Naga no grabe ka proud nila no nakapabuhat sila yung ani nga beauty kadako ngani ka murag ka wide. So mao to giingon pa nako nga murag pwede hitopngan pero dili hilabwan kani nga area diri nga biwok ka sa kanindot lang kung diri sa Cebu og in terms of cost so mas grabe jud ka mahal nga pag-invest ani or pag pundo para mapanindot lang jud ning kuan ano kani nga biwok ka. So adto ta sa unahan perting inita pa. So karon mga oras mga last 3 pa man karon no. So init pa jud diri kay bantang man kay diri ang kainiton. Tungod kay lagi murag naaman ta di labi na kay dool sa dagat. So manotice jud nimo nga murag init gud ang hiningaw ba ang siningaw bitaw sa dagat perting inita. Tapos sa papod ani kanang kuan pa. Pero ang nakanindot pud lang diri kay pagwas mo kuan ang hangin murag mapresko pud siya presko pud ang imong pamati no. Kay lagi kanang kuan man kanang murag duol man jud sa dagatan jud. Then usa pa pud ang dagatan po nila diri mga dili man yung pareha sa uban nga perting bawra pud. Kani nga dagatan diri kanang murag kuan ra pud siya kanang murag ma-consider pod kayo nga dili kay tanto risky sa mga maglawig o wa may gani nga cause of accident diri sa nangalunod wala man.
So kuan na diri kanang usay tawagan na sakto ra jud kay na managatay po dira pero walay dili man na makita nimo ang managatay kasagaran diri managatay kada magabi mga kado kay kuan man murag dili siguro pakuha diri pag gabi pag adlaw so gabi mga nagat diri no so kasagaran diri managat mga gabi tapos diri pod mga kado kani mo ni ang highlighted nilang lights no. So dancing fountain diri nindot kayo di ang fountain paggabi na diri no. Kay lain nga mga kuan ni diri lain nga mga color sa lights nga magdaog tubig bitaw suyop siya tubig kuan kanang nabasahan nindot jud kayo kay kaning area diri makita nimo didto sa Pikas nga sa Pikas Atbang o makita po diri sa kuan so ang diri lang diri murag pwede jud daghang jud tao diri nga nang gi kuan maga-occupy diri kay kuan man ni diri kanang murag hawan man na space so wide space so mao nga kuan jud kanang makasuri-suri po jud diri ang mga kanang mga labi na kanang mga bisita or kanang mga constituente ra diri mismo sa Cebu diri mismo sa Naga. So usa na pud ta karon nga murag mahigog na pud nag-promote pa pud sa kanindot pud ang City of Naga labi na din sa Biwok. Murag City of Naga sa Biwok usa ra pud pinaka-anindot jud nga kuan kanang diri ra pud kaning Naga Biwok ra mo pinaka-anindot nga kuan ari pinaka-anindot nga view no so kay kita man na overlooking man ang dagat so nindot po usa pa pod kung pananglitan nga gutomon po tanay din na mga kuan no mga restaurant dira mga fast food din na pwede ta anak ta mukaon diha no kay lagi para atos ma-refresh ang ato paglakaw-lakaw diri po no ay daghan mga kuan din na mga kananan so possible pod no nga mga kuan po diri kanang medyo grabe pod ka kuan mga mahal kayo mga kado ang mga pagkaunan po diri no kay siyempre duol man sa dagatan so siyempre kanang mudayo jud diri siyempre mag snack po jud no so mao na nga murag ma-consider po nato nga mahal jud kayo ang mga pagkaunan diri. Okay so diri pod kana nakanindot po diri kay gawas nga kuan ang ilang tubig nindot dino sa papud sa pwede mga kaliguan diri mga kado kung gusto no kay murag basta nindot jud kaliguan kung pakaliguan pa lang nila ni diri so okay jud kayo kay lawom-lawom man po diri nga area diri pero di pwede po sa mga bata no kinang sa mga dagko na kinang maligo diri mga dagko na kabog kadtong magpagamao na pud manglangoy kay kung mga kuan lang kay kung mga kaning unsay tawag ani kung mga bata-bata di pwede kay lawom jud kayo na diha nga area. Oo tapos diha na basketan diri na kananan diri so nindot po lagi kanang kuan lang di ka diri mga kadugutomon kung para pananglitan ari kang busuri-suro diri ha so kita na nato mga kadudi ang Cebu City tapos siyempre ang kaning Bohol so kita na jud kayo nato diri kay ang tempo karon nindot man ang tempo so medyo klaro na. Ang purpose dito mga kado kana mga seat pile diri pang cover diri kabantay kanang murag mga jackstone di ang concrete. So usa po na siya nga design para at least ma-prevent ang ang iyang bawod bitaw dili dayon makadito-dito dayon diri sa kuan. Mo na ibutangan nila pugong dira ba. Mga grabe na mga dagko na mga kuan jackstone na siya. So gipamutang na sila para ang kadako kadagkong bawod dili dayon maari diri dayon diri sa may seawall ba. So mao nang purpose na niya mao na makita nimo paghunas o pagtaob pero magpabiling gyapon na sila nga mag-inganan asa tungod kay di naman jud naman daw steady naman siya hangtod naman siya di na magpabiling na siya no. So ingana kanindot very mismo ang City of Naga mga kado no. Arita sa unahan. Na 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 you more oh you will see I can give you everything you need. So expected na jud mga kadoon niya sa mga taud-taud siguro grabe na jud kadaghang mga tao diri no nga magsuri-suri po ning lugar ning dapita diri kay magpabugnaw sila og mohanggab pud og mga presko nga hangin diri kay lagi
biwok man eh. So siyempre ang dagat, ang atmosphere sa dagat, ang kanindot sa dagat, no. So naa jud sila diri tapok labi na kaning mga mag-uyab. Tapos kanindot din mga mag-uyab diri, mga kano magsuri-suri, no. So naa jud sila diri. Kay grabe ka presko zero siguro pag gabi diri sa pasad, hayag ni diri mga kano, hayag, grabe ka hayag ni diri. Kung makita ninyo hayag jud kayo. Kay daghan mga dagko kayo mga lampos diri, no, mga kuan diri kaning gitawag nga solar lights. Alright. So diri ta diri. So diri pud nga area murag na mga landscape diri na mga gitamang tanom na diri nga mga kuano kanang gipang tanom na mga kaning gitawag nga mga lobi-lobi ba, para atis pag mukuan na mo kanang init na bitaw magka-shade siya sa kainiton sama diri, oh. Murag kani kung makita ninyo overlooking, so naa din ang colors din na, so na ilangan gi-parking diha nga mga sakyanan. Tapos usa pa pod basta kanang nindot nagkadugay nagkanindot na jud kayo ang City of Naga, no. Grabe ka halapad man gud nga area diri. Tapos makita po nimo nga murag limpyo jud kaayo. So ang pagdevelop ng tarong ani para atis mapreserba bud ang kanindot diri nga kuan kanang ikapasigarbo bitaw sa mga kuan mga karo sa mga bisita, labi na diri mismo sa Cebu City, no, og si Cebu Province day ipakasigarbo nila kung sa kanindot jud ang kaning unsa tawag ani kaning biwok diri mismo sa City of Naga. So nindot so layo na ta. So mga nga kalay mga kado ang nalakwan nato, almost mga ayun lato mga tapit patungo sa kilometro. So nga na kalayo, no. Kay kanang makita nimo kanang tumoy ana kanang barko din na man ang kuan din na planta pod nga pinakadako nga planta diri sa City of Naga. Then diri makita nimo, so mao na ang kuan din na, mao na ang mga kuan na din na kanang naibag-o din na nga murag building. So mall man siguro na siya diha. So basta magkadugay siguro na ang City of Naga, magkaanindot pod, no. Diri mismo kay murag panindot pa jud niya, kay abi mo kaning City of Naga kwartahan maguni nga lugar agud, kwartahan nga syudad naman eh, di na may mga mayngon municipality. This is City of Naga na siya, considered nga city na siya, no. So mo nga kuha na siya kanang daghan magput up jud siya og kanang dagko ng mga project, no, labi na kanang pagpanindot nila dinhi sa Biwok area. Okay, so presko jud kayo mga kado, no, nga murag ma-feel po nato nga murag salamat po nga naka-benepisyo po sa investment sa City of Naga nga ingani gipanindot nila para kasuri-suruyan po sa mga bisita, labi na sa mga mismo kaning mga residente diri mismo sa Naga, no. So nindot po pagpadapod sa mga kuan nila, no, city government of Naga, kay mura gi-priority jud nila ang kaning area diri nga mapanindot, no. Okay, so adto ta mga kado sa unahan mga kado kung unsay na po dito istorya po, no. Kay ato ni suru-suruyon dito ang bike nato, nabili na dito, pero sige lang way siguro mag-undi siguro to maunsay. Gani kung makita ninyo kana bridge na. Then sa pero ang iyang murag ang gilayon nila or gitason niya almost mga 20 meters by 4 meters ni. Tapos ang makaagi ra jud diri mismo, ang tao ra jud mismo mga karono, dili ni makaagi diri ang kaning mga sakyanan, no, kay naa may hagdanan diha. So ang mga sakyanan naa ra din sa ubos kana. Tapos naa ta diri. So mao ni ang kuan iconic bridge diri mismo sa Naga City. Tapos sapa man guni mga kado gikan din na. So sapa na, so ani mo gawas ang murag hugaw bagikan sa City of Naga. So diri, so part na po ni siya sa mga sapa-sapa diri nga ani mo gawas, so diri ang murag waste ba kana. Pero dili lahi diri kay limpyo man diri ang dagat mga kado, dili mo pareha sa Cebu City, sa particular Cebu City din sa Biwok nila. So hugaw mang dagat diri, limpyo, blue kay ang dagat diri, kung makita ninyo kay murag gikuan po nila, gi-preserve po siguro, murag naay siguro dili makagawas ang mga unsay tawag ani, dili makagawas ang kaning kuan, dili makagawas ang hugaw la diri sa gawas ba, kay kuan lagi murag nay nagprotect siguro didto pud sa unahan o kuan pud kanang usa pa pud murag giampingan jud nila nga panindot kay daghan mga bisita diri nga mga labi na kaning mga kuan ng mga bisita, labi na kaning mga
mga foreigner so na ado diri. So daghang kuha ni kuya oh. Naay nang kuan din na. Naay kuan din na nanagat ba daghan mga ibis na kuha nila oh. Okay, so diha mga karon no, ang kaanindot makita ninyo ang kaanindot diri. So suruyo na to diri. Bali mahog suruyo na to diri gamit atong mountain bike. Napa pwede dito atong adtoy no para at least makakita pon mo diri no. Okay, let's go. So 12% na lang mga kaduno ang ato ang battery karon. So ato na lang sulito na lang nato mga kaduno ang pag-ari nato diri karon. So naa nata karon diri mismo sa kuan sa center jud sa ilang naga ni ng tourist spot no dinhi. So nindot jud kay diri ang ilahang lugar no. So kanina agihan na ni nato kay para ates makakita pud mo kung sa kanindot po diri no. Okay, so limpyo kayo murag naa ka sa lasang ni diri mga kaduno. Kay puro kakahuyan po ni diri nga area diri. Tapos usa pa pod kanang murag ipanindot pod jud nila. Kani ato ta dito masakata dito sa taas no kay para ates mausa na lang jud nato diri ang ato ang lakaw no mga kadro kay nindot mo lagi ni nga lugar diri. Kanang isa pa sa peaceful jud kay diri. Kanang ang ka peaceful ba murag manaa ka jud sa kanang sa kuan ba sa tunga sa lasang kanina bisag na sa syudad murag naa gyapon ka sa tunga sa lasang o tanawa. So kana dira magsiga na siya mga kadto magabi og naay mga fountain po diha. So kana so diri ari tapos sakata diri. Tapos saka nato diri kani masaka nato murag kuan siya kanang murag naay sa pangani diri nga wood ni. Tapos usa pa sa murag slide naman siya gamay. Di naa ka diri sa taas kana. Na so perti ning duta. Ano makita nimo? Ana. So ingani ka nindot mga kadto no. So nalakbitan na pud nato ni diri karon kay para atos makita pud mo lagi mo no kani nga area diri. So kani naay din na mga nagsuri-suri pod. Tapos bawal diri dito mga kadto magdaog mga pagkaon no diri sa ilaw magkaon diri. Then ingani kanindot to gikuan tapos sa unahan na mo nang simbahan na diha. Dira na diri. So nindot yung kayo bugnaw. So bugnaw jud diri nga area mga kadto kay ngano. Anong bugnaw kay murag duol na dito sa mga kuambita sa mga branches ani mga kakahuyan diri. Then dagko mga kakahuyan diri mao nang simbahan diha. So naata na himutang diri no. So ato na lang kibali i-full coverage lang i-full tour na lang nato ni diri para at makita jud mo no kung sa kanindot ang city of Naga kanawa. Okay na. Okay, so manaog ta dito pero magtuyok naman po ni no. So ari ta sa ilaw mga kadto. Ilaw ta. Or asa ta dapit asa may mas nindot nga kuan. Pero puro man ni mga nindot po na mga puro man po ni mga nindot na mga site diri bisag asa kanindot man jud kayo. So tanaw ka na makita nimo. Diri, musaka ta diri, mulugsong ta diri. So ingani na mahitabo.
So diri nga side, dili nga side mga karo, kani gitumba nato. Bisag duol ni sa daan. Bisag duol ni sa kanang highway. Pero dili kay tanto nimo madungog ang gabi kasaba nga mga sakyanan. Ang madungog ra nimo kani murag naay mga langgam po diri nako mabantayan ako na mga langgam diri ang naglupad-lupad kay grabe jud ka bugnaw po nga lugar diri no. Ana wa, perti jud bugnaw. So naga-vlog jud ta diri mga kado tungod kay kuan lagi kanang sa tawag ani. Kanang naa pa may pud oras tayo sa papod kanang murag safety ra pud diri mag-vlog no. Grabe jud kanindot diri lingkod sa tabi. Aray nako. Alright. Okay, so mga kado pahuway sa ta diri grabe kanindot dining City of Naga no. Kung imo jud diri kanang tagsa-tagsaon jud og ari diri then i-vlog nimo. Kanang dili bisag pila siguro ka di siguro sobra pa siguro sa adlaw diri sa dako ning ilang lugar diri area nila diri. So perti jud nindot ta. Okay, so adto ta dito ari ta diri. So okay. So mga kado since nga murag naa pa may jud actually murag maghimura pa taga highlights po diri no nga naata diri mismo. Then ang i-priority lang jud nato katong dito mismo sa Buiwok tapos gilalakiyatan lang nato diri pag-ari diri nato kaning lugar no kaning area po diri kay grabe jud kanindot po diri. So okay, so din na lang ako siguro mga karotas on atos maka uli patag sayo tapos salamat kayo sa inyo pagtan-aw mga kado diri sa ato at channel sa Sido 79 YouTube channel. So ang ipangandoy na ako maka-vlog to diri naka-vlog ra jud ta. So okay, see you next vlog mga kado. Thank you for watching jud taon ninyo tao no. So shout out na lang sa tanan nagtan-aw sa ato sa mga friends nako, ang followers nako, subscribers diri sa Facebook ug sa YouTube. So thank you for watching. See you next vlog. Bye bye.